Usa ka sundalo ang gikumpirmang patay sa panagbangi sa militar o sa New People's Army sa Bukidnon niadtong Miyerkules. Si Captain Patrick Martinez, spokesperson sa 4th Infantry Division, nibutyag nga ang sundalo namatay tungod sa samad niini sa iyang tiyan human naigo sa bala ato sa engkwentro sa NPA sa Barangay Calapaton, lungsod sa Kitaw-Taw. Samtang laing 7 ka mga sundaw ang samdan-sab sa maong engkwentro apan gidala na sila sa ospital sa Army sa Barangay Patag, Cagayan de Oro City niadtong adlaw. Wala na gibutyag ni Martinez ang mga pangalan sa mga sundao apan iyang gisulti nga nakahibaw na ang mga pamilya sa mga sundalo kabahin sa hitaw. Ang mga sundao gituhang nakigbatok sa mga miyembro sa Guerrilla Front 53 sa Southern Mindanao Regional Committee sa NPA. Apan si Isabel Santiago, spokesperson sa NPA, nagpadala og mensahe sa Sunstar Cagayan de Oro ug miingon nga ang mga rebelde daw gustong manimaw sa alang sa 60 anyos nga residente nga giingong gikulata og patay sa mga sundao niadtong buwan sa Mayo.